Gibutiyag sa Davao City LGU nga kinahanglan na og negative RT-PCR test result ang tanang gikan sa NCR Plus bubble ug tibuok Cebu nga mosulod sa syudad. Ani ang report ni Argil Relator. Gawa sa una na gipatumang test before travel sa Davao International Airport, kinahanglan nga ipailawom sa RT-PCR testing ang tanang land travelers gikan sa NCR Plus areas o ang Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna ug Rizal. Lakip sab ang mga gikan sa Cebu ug mga arriving passengers gikan sa ubang airport sa Mindanao padulong sa Davao City nga nagikan sa maong mga lugar. Pag-abot nila sa border sa syudad, kung wala sila mapresenta nga valid negative RT-PCR test result, dalhon sila sa holding facility aron ipailom sa testing. Pag nanggikan sila sa Luzon ug Cebu, we are looking for negative result ng RT-PCR within 72 hours. Kung mayroon sila niyan, they are free to go, pasok, or dumaan lang sa Davao. But if they don't have those documents, kung sila ay Davao City residents or yung final destination nila ay Davao City, they will be escorted to a testing center. Samtang ang tanang travelers nga mopuyo na dinhi sa syudad, kinahanglan sa mopailawom sa strict 14-day self-quarantine. Ug tanang authorized persons outside residence kon apor ug ang muadto sa syudad alang sa trabaho o negosyo, pwedeng magpondo sa hotels o samang establishments ug dili sa balay sa Davao residents. Extended sab ang 9 p.m. hangtod 4 a.m. nga curfew hours ug ang 24-hour liquor ban hangtod May 31 karong tuiga. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.